Diretso sa pagresponde ang kapulisan sa Dipolog City Police Station yang nakadawat og tawag gikan sa usa ka concerned citizen sa gibiang bag sa may tindahan sa Barangay Minawog. Gikan sa police station, paingon sa CIMEX site, anaa sa halos 3 ka minuto una niabot ang mga pulis kauban ang mga taga Bureau of Fire Protection, AFP ug taga LGU. Daling gikordon ang lugar ug giinspeksyon sa K9 unit. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Kishna Asaale, hepe sa Dipolog City Police Station, dakog ikatabang para sa ilang paspas nga pagresponde ang paspasab nga pagtawag o pagreport sa mga nagpakabanang residente. Supposedly, mag-e-escalate sana yung senaryo natin from baggage left unattended going to hostage taking. Yun lang, dahil masyadong mabilis yung respond ng ating kapulisan, yung mga suspect natin, no, yung description, naabutan kaagad ng ating mga responders at nahuli kaagad. Ang simulation exercises para sa Enhanced Managing Police Operations EMPO training ang gihimo isip pangandam na sab sa selebrasyon sa Kapaskuhan aron pabiling update nga makaresponde ang mga pulis sa bisan unsang insidente. Importante po yun, no? Doon po natin malalaman kung ano po yung mga dapat po gawin, no, ng mga kapulisan natin in case na may mga ganitong senaryo o insidente. Padayon sab nga nagapahimang no ang kapulisan sa publiko labi na sa pagselebrar sa Pasko ug bag-ong tuig nga magpabiling alerto sa palibot aron mahimong hapsay ug luwas ang selebrasyon. Dinay Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.